Basketball, 1v1? Si Tito, basketball na po. Nya, di na kay basketball ang pasabot ako na. Sugal po, 500. Paabot lang sa gym. Dili ko. Hello? Sa ito? Basketball, 1v1? 1v1? Pila sugal? Basketball? 500? 500? Wala dunga ka na? Di pa dyan mo sugot. Tansi ko na, iwan ka na lang para di ka las gasolina. 1,000? Sige. Impas kang nanay ron. Paabot lang sa gym. 4 PM. Sige, okay. Nay! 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 Kagunsan mo dara, Nay? Pangandam ni Tan para unya. Nay, kabalo ka, Nay? Si Tito, basketball na po. Unya? Di na kay basketball ang pasabot ako, Nay. Sugal po. Agay! 500! Ay sustan, 500 raman di ay kagamay ana. Palit siya mo sugot. Di 1,000. Sustan, sa dahilan na imong tito. Yaman ang kalipay. Sabi lang, naingon ana man bukapon. Iya, bitaw ng kwarta, di bitaw na imo. Sige na, Nay. Iwasan lang na mong warm up para unya. Sige Tan. Adto sa kunay. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up. Nay? Sabon ni nusnusin, halingi sigal. Nay? Subot pasabot. Hello? Sa ito? Basketball, 1v1? Ikaw dito, katawag akong ganina? Dili ko. Uy, itatang lang ito. Hindi akong kurma. Di ko siya kapildi sa kuha. Nay? Mauda hindi ka masuko ni Tito. Kay ikaw mismo ang sugarang gayo.